Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Nganong musunod man taniya? Tao siyang may panan-awon. Iya kitang gipalayo sa yuta nga atong kabilin. Ug alang sa unsa. Aron mga matay sa kamingawan, nag-antos kita tungod sa binuang nga mga huna-huna sa iyang kasing-kasing. Wala ka mo mahibalo sa pamaagi sa Diyos nga milalang kaninyo. Laman, unta ikaw mahisama sa suba. Nga sa kanunay nagdagayday paingon sa tubod sa tanang pagkamatarong. Og Lemuel, unta ikaw mahisama sa walog. Hugot, og magkanunayon, og dili matarog sa paghupot sa mga sugo sa Ginoo. Dili ko mutuo nga ang Jerusalem, kana nga dakong dakbayan, malaglag sumala sa mga pulong sa mga propeta. Tika ang inyong kasing-kasing. Og mga tikig kamo og liog sama sa mga Hudyo sa Jerusalem, nga nagtinguha sa pagpatay kanako. Siya usa ka Dios, og sa dako niyang kalooy, mahawas kita gikan sa pagkalaglag. Kung sundon nato ang mga sugo sa Dios, muuswag kita. Kundi ta motuman, malaglag kita. Mituo ka ba sa tanang gisulti ni Papa? Oo. Ngano? Nag-ampo ko sa Ginoo. Ug nakigsulti siya kanako. Ug gipahumok ang akong kasing-kasing ug ako mituo. Mituo ko nimo, Nephi. Ginoo, miduol ako kanimo sa pag-ampo alang sa akong mga igsuon. Si Laman ug Lemuel, tiga ang ilang kasing-kasing, Ginoo. Amahan, nagsubuko para nila. Bulahan ikaw, Nephi, tungod sa imong pagtuo, tungod kay ikaw naningkamot sa pag-ila kanako, uban sa tumang pagpaubos sa kasing-kasing. O kun mutuman kamo sa akong mga sugo, kamo muuswag, ug dadun nagto sa yutang saad. Ug kun ang imong igsuong mga lalaki mo batok kanimo, sila ipahimulag gikan sa atubangan sa Ginoo. Ug kun ikaw mutuman sa akong mga sugo, ikaw himuong magmamando ug magtutudlo sa imong mga igsuon.